dito Bilaran guys. Ani amis dao. Ang una namang nga tindahan guys, ang Linson. Nangita niya sa among pangita nga sin para sa dagat ba atok mga sin nga okay sa dagat. Mga ipangita na mo guys, pag abot na mo din yung mga tindahan wa agad makita ang among gipangita. Sugod na may pangita guys, butod sa pamalabyan ako ang naglain guys sa kami atong sa city City Hardware. I mean mga price manakay na pamigsak yan ang kadang mga butang nga akong usapan kay aron ang mga tao makakita nga barato na di aning maong butang. So ano na pakita guys ang mga presyo sa tiles. Hindi mo manik tagbilaran, ano mo window shopping ani, inyo namang banabanaon kung asay angay ninyong dapat sa inyong balay ng himo tiles. Hoy, hi. Good morning. Silip lang guys. Busy as usual, but I miss you. Gablog ka. Nagkuan mi ka nang nangita mig tiles sa akong amiga. Uban ko ang boss. Asa man? Kasi iba nimo. Kung amon hang Asa man taga? tanghay. Kini guys, akong igagaw guys. Kanang wadam ha nagkita mi ning dapita. Sige. Sige, bye-bye. Uy, Okay na, mo na ilang ibada. Oo, ilang mo na lang. Ilang mino. Sabi na sila. Ito na lang sa. Okay na lang. 10:26. Guys, niya may nangaon sa Kumbira, Philippines. Nakanaanan sa Bohol. Ibabaw ko ng barak guys. Niya. Kanang first time mer panahon sa din dapita. Kaon ko nun sa insakto ko to sa mahimo. 500 ang imuhang bayro nun guys. Sa kapila ka mo dugang. Ako kay senior citizen naman 400 akong bayro nun. So upat me gamay ra among nabayad kay nakuhaan man sa senior citizen. Kapaabot mo sa among kauban guys, upat me among secretary sa barangay, kauban sa amo ang igagaw ni guys. O ni Ma'am Amy o si Ma'am Nimpa. Giwat na mo guys kay naghatag pa siya mga report sa Kapitolyo. O alas 10 pa ni guys. Ako pang gisilip ang maong lugar. Natanan, mga dessert, mga lamyang pagkaon. So naigdugulan tigyo ko ani guys. Pamo ko sa amo. Kuan sa ano six sister ano? Four sisters. Six. Six sisters nung ako na ikanding na po to. Pero diyan. Lapit doy. Naritos. Abangan sa taas, di ba? Abangan sa taas. Sa Siridad. Yawan din eh.
Nasa kawan to? Eh. Ruben. Pili bayad ana niya. Ah, Pili pa kyo. 1K. Na, tubaga kay gusto ko na din. Ano tang? Isa to sud. Ligo. Kamay ka ligo. Oh, iso dai kay dagba ang bunga na ko. Yawan na siya kong amigo. Kuha naman ka lagi na buhat ka, o may init. Ha? Lon! Lon! Lon na! Lon, lagyan ka? Lon! Basa ko to. Ha? Ito tari, punta tari ka na. Baik siya. Ilang kang balik. Ana sa laman ana, unsa na to na isakaw ba? Kuha na? Hindi pa ko na mabalik. Pulurong. Balik na, isa-isa. Hi, Mong. Hello. Hello. Balino, nila mo puso, kabalik. Flat, sudah dili na monsa. Si Madam Lili day may tigwan mo, tigwan. Flat hit ba? Si Bulan. Bulanong dako. Ha? Si Bulanong dako. Di nga nung pagpadakan mo na sila. I-vlog ka na ha. Di mo kung tigwan, burikan, narinarabog ka madawat. Di na sila manawat at pangag. Sliding no. Sliding na, sliding. Di ko mahapi. Di ko mahapi. Ha? Isa na? Magusog ka to. Lain, motor nga balay. Kagawad!